Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Maayong adlaw nga igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 19, giuluhan og aron makabaton og higala, angay kita nga magmahigalaon. Ang atong teksto makita sa Proverbio 18:24. Kadtong makahigala og daghan, magahimo niini alang sa iyang kaugalingong kadaot. Apan adunay usa ka higala nga mopabilin labaw pa kaysa usa ka igsuon. Kapag laom, ingon nga pagpangandam alang sa edukasyon sa pinili nga mga katawhan, ginapasabot nga ang usa ka kinabuhi nga nahisentro diha sa Dios, usa ka kumpleto nga kinabuhi. Ang matag kakulangon nga iyang gipahimutang, iyang gihatag alang sa katagbawan. Ang matag katakos nga gipahat, iyang ipalambo. Ang nagmugna sa tanan nga kaanyag, siya mismo mahigugmaon sa maanyag. Ang Dios mihatag aron sa pagpahimuot diha sa iyang mga kabataan sa gugma sa kaanyag. Siya usab naghatag alang sa ilang panginahanglan sa pakiguban. Alang sa maayo ug makatabang nga pakiguban nga adunay dako nga kahimuan, alang sa pagpalambo sa kaluoy ug sa paghatag og kahayag ug katamis sa kinabuhi. Ang Kristohanon nga pakiguban wala kaayo na palambo sa mga katawhan sa Dios. Pinaagi sa katilingbanon nga pakiguban, ang pakigigala mahitabo nga moresulta sa panagiusa sa kasing-kasing ug pagtigbabaw sa gugma nga makapahimuot sa pananaw sa langit. Ang matag usa makakaplag og kauban ug maghimo og paagi nga adunay makauban. Ug sama sa kalig-on sa maong panaghigala, mausab ang impluwensya nga mahatag sa mga higala ngadto sa matag usa alang sa maayo o alang sa dautan. Ang tanan makabaton og mga kauban ug maimpluwensya ug maimpluwensyahan usab. Ang sumpay kay bulungan nga nagiusa sa tawhanong mga kasing-kasing aron nga ang mga pagbati, mga panglasa ug mga prinsipyo sa duha ka mga tawo suod kaayo nga maiusa. Ang usa makabaton sa espiritu ug makasundog sa mga paagi ug linhukan sa lain. Sama nga ang wax o tala nagakopya sa lagway nga anaa sa silyo, mausab ang mga panghuna-huna magpabilin diha sa huna sa usa ka tawo. Ingon nga kahuman sa ilang pagkabeldo ug panag-uban. Ang maong impluwensya mahimong dili mamatikdan apan sa gihapon aduna kita gahom. Kung ang pagpili buhaton alang sa mga kaubanan nga adunay kahadlok alang sa Ginoo, ang impluwensya mo dala ngadto sa kamatuoran, sa katungdanan o ngadto sa pagkabalaan. Ang usa ka tinuod nga Kristohanong kinabuhi usa ka gahom alang sa Ginoo. Kapag laom, ang kainit sa usa ka tinuod nga panaghigala, usa ka pagtilaw sa mga kalipay sa langit. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon among Amahan sa langit. Tabangay kami Ginoo nga unta among masunod ang prinsipyo sa maayong paghigalaay nga unta amo kining sundon ug maghimong maayong higala sa among isigkatawo ug maimpluwensyahan sila sa kalipay nga sama sa langit nung kalipay sa ngalan ni Hesus. Amen.